Gikatakdang ablihan ang firecracker zone karong Miyerkules, Disyembre 20 sa South Road Properties kun SRP sa Dakbayan sa Sugbo. 15 ka mga tindera o pabuto ang nisumiter na sa ilang permit applications sa buhatan sa Regional Civil Security Unit kun RCSU 7 arong tugtan nga makabaligya og pabuto. Sa pag-adto sa MyTV News team sa maong designated area, makita nga gaynahinay na og panday sa ilang pwesto ang mga mamaligyaay og pabuto. Usa sa nakahatag nag-permit application mao ang 59 anyos nga si Nanay Carmelita Montibon nga taga Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo nga 15 na katuig na maligya og pabuto. Asoy pa ni Nanay Carmelita nga nagkamahal na ang mga pabuto karong tuiga ug karong Lunes na siya mag-display sa mga firecrackers nga ipangbaligya. Kinanglang na nami bus, tubig, fire extinguisher. Muna ang among i-require butang sa mong tindahan. Dugang niini moabot sa kapin 5,000 pesos ang bayranan sa pag-apply og mga permit aron makapamaligya og mga pabuto. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office kan CCPO, nga duna na sila hingpit na koordinasyon tali sa CCPO ug sa Regional Civil Security Unit RCSU 7 alang sa pag-monitor sa maong firecracker zone. Nasayran nga nalangay ang pag-abli sa firecracker zone sa SRP tungod sa dakong sunog nga nahitabo sa Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu, diin unom ang nakalas. They're still on the process of accepting applications, but there will be the grand opening of the SRP, which is the designated firecracker zone, is on the 20th. There are 15 sa Cebu City nga nang-apply og permit to display sa ilang mga pamimaligya nga fireworks and firecrackers. Sa pagkakaroon ilang gipaabot ang opisyal nga listahan nga gihatag sa Police Regional Office 7 sa mga gidili nga mga pabuto nga makahatag og peligro ngadto sa publiko. Ang bisan kinsa masakpan nga namaligya og mga pabuto gawa sa gitudlo nga lugar mahimong sitahon o dakpon sa kapulisan. So kung kinsa gito ang na-permit, mao gito ang mobaligya. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.